Blessed Sunday mga ka-good vibes! Kumusta? Hope okay lang ang tanan. Bisan unsa pa ang mahitabo sa ato ang kinabuhi, kupot lang gyud ta sa ato ang mga pagtuo. Nasayod ko nga usahay bugat ang kinabuhi. Ug nasayod ko nga usahay na ay mga higayon nga bati untag kakapoy, kalibog, ug usahay pa gani ma-feel nato nga murag wala na ta sa saktong dalan. Apan timan-i paminaw na ang mga pagsulay nga imuhang giatubang karon wala na tubuti nga mahitabo aron ikaw maguba ana-ana aron mas mapaduol pa ang imong relasyon sa ato ang Ginoo. Usahay makapangutan na tao nganong nahitabo man ni sa ako unsa kaha kung ang tinuod nga pangutana is Lord, unsa may message nimo nga akong makuha or imong itundo pinaagi niining mga nahitabo nako karon. Kitugutan sa Ginoo ang mga pagsulay nga mahitabo kanimo karon dili aron laglagon ka kung dili aron makuha niya ang imong atensyon. Aron makikistorya ka sa iyaha ug aron kay hinumduman ka nga dili nimo kaya ug ikaw ra. Kung dili masabtan ang mga butang, pag-ampo. Kung mapakyas ka sa mga tawo, pag-ampo. Ug kung mosira ang mga putahan, pag-ampo. Pangayuan niya ang gift of discernment aron makakita ka ug maka-understand sa message nga iyahang isend sa imuha. Pangayua ang wisdom aron makahimo ka sa saktong desisyon. Pangayua ang kalinaw samtang naghulat ka. Ang pagtuo dili tungod kay sakto na ang tanan nga nahitabo. Ang pagtuo mao ang pagsalig sa Dios bisan pa murag sayo na ang tanan. And remember, gitesting ka dili tungod kay kuyang ka. Gitesting ka tungod kay naay pagtubo sa other areas sa imuhang kinabuhi. Magpabiling ligon, magpabiling mag-ampo, o magpabiling nagtuo. Kay usahay, ang trials mao ang ebidensya ni Lord na naglihok siya sa ubang bahin na mas dako pa sa ato ang nakita. Kupot lang yun sa ato ang pagtuo. Pray for discernment, pray for wisdom, and trust in the Lord that He is molding us for a greater purpose. Salamat sa pagpaminaw. This is Tess Iman, your ka-good vibes saying real life, real vibes. Have a blessed Sunday, everyone. Don't forget to smile.